Mayong udto sa inyong tanan, mga kaigsuonan, guys. Karong udtohan na ako'y topic about sa Ginoo ug unsa gid ang kaimportansya ang kaimportansya ang pulong sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Kaya usahay mga guys, usahay ang Biblia mo tas kani Biblia man. Pero kaning nga Biblia baliwala alam ni kung tagaan ka ani ang isa ka tawo tagaan ani dito lang ni siya suok, dili ni mapansin o matagal kung dili basahon. Pero kung dili nimo ni mabasa, useless lang dapat, wala gapon hinungdan. Kung naa kay Biblia pero wala mo gibasa, kung naa kay pagtuo pero wala ka nagabasa o Biblia, wala kawang ang imong pagtuo. Usa guys, unsa ka importante ang pulong sa Ginoo guys. So naiupat ka rason na dapat dili nimo i-disregard o baliwalaon ang pulong sa Ginoo. Ang unang rason ha, the living word, ang pulong sa Diyos, ang pulong o ang Biblia, buhi ni siya. Atong basahon sa Psalm 119 verse 89. Mulungtad ang imong pulong o Ginoo, dili kini mausap diha sa kalangitan. Sa English na, your word, O Lord, will last forever. It is eternal in heaven. Kaning pulong guys nga hindi baliwala sa ubang tao, nagtuo sila o Ginoo pero wala sila nagabasa sa pulong sa Ginoo. Masaag ka na guys, masaag ka, makapulit ka o pagtulunan nga dili sa Diyos. Busa kay nga naman unsa magid ang kaning pulong sa Ginoo, unsa ni siya, ingon sa John 1:1 na, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Muna guys, sa sinugdanan daw ang pulong, kata kong gunitan, og ang pulong uban sa Diyos, ug ang pulong Diyos. Muna ang Bisaya, muna ang resulta, ang pulong uban sa Diyos. Kaning Biblia guys, pulong na sa Ginoo, mga buhi na siya. Kaya ang Diyos buhi, ang atong Diyos buhi man, dili na siya patay, kung dili buhi tuan na siya sa langit, tuan sa Diyos Amahan, mo na siya. Kaya kaning Biblia guys, nagpahitungod ni sa istorya ni Jesus, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation. Si Jesus na ingon siyang, I am an Alpha and Omega, the first and the last. So muna siya guys, nganong unsa ka importante ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo guys, mulungtad forever. Muna ingon siya, your word, O Lord, will last forever. It is eternal in heaven. So during
dapita diri sa atong kahimteng ng kalibutan na ana tay nagkakaon na ta sa pagkaon nga gikan sa langit. Kani atong pulong mo na nga kung makita nimo ang mga tawo nga makabasa ani mapag-o mausab katong maldito mausab katong palaaway mausab katong chismosa dili na mahimong chismosa katong palahubog dili na palahubog katong kusog manigarilyo dili na mahimong kusog manigarilyo mahilti ka mahilti ang imong body kay tungod na ay daghang pagtulon-an diri sa Biblia. Ug ang pagbabasa ka nga sa Biblia, ang balaang espiritu maoy mitultol sa inyo. Busa po tayo, kung anak ka sa Ginoo, kung anak ka sa Diyos, ayaw ibaliwala ang pulong sa Ginoo. Kaya nga no, kinabuhi na siya, pagkaon na sa imong kalag, sa imong espiritu. Na ikadosan, kung ikaw nga naminaw ka ron, nga wala pa ka midawat kang Kristo, kinahanglan midawat ka. Kaya kung wala kay espiritu sa Diyos, di medyo kaganahan mo abri sa pulong sa Ginoo, sa Diyos. Mo abri sa pulong sa Diyos. So, gikinahanglan ka nga batagaan ka o espiritu sa Diyos. According sa Colossians 1:26, ingon siya dito, si Kristo naa sa inyo. Muna siya guys, kung naa na si Kristo sa inyo, basahan na ito sa Colossians 1:26. 26. Kani adto gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag na niya karon ngadto sa iyang katawhan kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahanggianon ug mahamayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. So, pagidawat nimo si Kristo na personal nimong niluluwas, tagaan kaniya og espiritu sa Dios. Katong espiritu sa Dios mo tong gisulti sa Colossians 1:26-27. Tagaan kaniya og espiritu sa Dios og kadto nga espiritu mo nagdala tog kinabuhi nga walay katapusan na mosulod sa imo. Mo na ingin mo sa John 3:16 nga for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Kung kansa tong mutuo believe mutuo sa iyang anak, tagaan niya kinabuhi nga walay katapusan o dili malaglag. Kung nakay kinabuhi nga walay katapusan, mao man tong espiritu nga nasa sulod nimo. Mao tong espiritu nga nagahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Kung naa na ka ato, ganahan na ka mobasa sa pulong sa Ginoo, ganahan na ka mukaon sa pulong sa Ginoo. Number 2, rason nganong reason we must not disregard God's word. Rason nganong dili nato na ibaliwala ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios is a penetrating word. God's word can cut through anything and bring conviction. Penetrating ba? Masulupsin mo kasing-kasing. Masilip pa sa buta na. Uy! Igo ko na. Sakitan ko. Naigo ko sa akong mga binuhatan. Tanaw ha, sa 2 Timothy 3:16. Unsa na siya. Ingon siya diri, siya Bisaya. Ang tibuok
kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslan alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo kung saon pagkinabuhi nga matarong. Muna ang pulong sa Ginoo kung makabasa ka ani katong imong mga daot ng binuhatan, ma-realize nimo mali mo dito akong gibuhat. Katong namakako, mali mo dito. Kaya nga naman, mabadlong ka. Naman dito si pulong sa Ginoo nga ayaw na buhata. No, karon kung wala ka kabasa ato, sige lang kaghimo og sige ka lang ng buhat sa nga imong hibaw-ing nasada dito nga daghan na nasakitan ato, daghan na nalain sa imong ato, pero ikaw okay lang sa imong. Pero sa ubang tao nalain na sila, may mali ang gabot panangitan. Kanang sige ka pangliba. Kanang sige ka pangliba. Bawal ma. Sala na. Hindi ka pang daot. Naana dito, naana sa Galatians 5:26, nalawan ko. Galatians 5:19 sugod sa 19. Basa akong ganon ha. Akong basa na. Hangtod ni sa 21. Muning mga butang nga imong mga attitude nimo ba, mga binuhatan nimo nga wa ka kabalo nga mali mo dito. Ano siya? Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas. Salawayon pakighilawas. Sa una wala ka kabalo na. Pero sa adultery din na, sala na, pakighilawas. Hugaw o hilas nga mga buhat ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos o sa pagpamarang makita usab kini sa pagdinungtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, palahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang na sama niini, ug uban pang mga butang na sama niini. Ito mga bawal nga imong gibuhat sa una, ang mga bawal nga dili makaayo sa imong lawas ug sa imong isip katawo, ingon na siya dili nga sa pagkapamatuyangon sa lawas ng kaibog, uban pang mga butang na sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang pagbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Bot pasabot guys. Kung wa ka kabasa na nga sa pulong sa Ginoo, na pinitpit na si sulod, kinabuhat na po ning yung ka nga, wa mo ko nakiglawas. Okay lang. Kanang pagpandaot, kanang witchcraft. Kanang witchcraft, mamarang ba? Suko ang Diyos, anak. Kanang sismusa. Kanang manlibak. Diba? Pangpandaot manggihapon na kung ang kanang istoryahan ng tao nga wala sa imong utubangan nga daoto nimo. Huwag ka kang nag-witchcraft, anak. Suko ang Diyos, anak. Muna nga, mapagko ka sa pulong sa Ginoo. Labi na kung nana ka espiritu sa Diyos, badlong mga, oy, nalimos-musog na, oy, ayaw na. Dili na tama. O dili mo galing ka maminap, mag-struggle na mo kasing-kasing. Ano ba ni? Lord, sala ang gini. O. Muna, guys, ang kaimportante sa
sa nga dili nimo baliwala ang pulong sa Ginoo kay ngano mamaayo ka diha, mabadlong ka diha ug mahimo kang matured nga tao, ug mahimo kang Diyos nun nga tao. Atong Diyos nun nga tao, ang kagikan ato dautan o gibag-o siya sa Diyos. Ikaw guys, paminawa ang pulong sa Diyos, basa ka ang pulong sa Diyos, kaya nga makabalong o makapausab na sa imong kinabuhi. So penetrating words, wala siya, madulot sa imong kauyukan ba? Wala, igo ko na. Oh, number 3, discerning words. Kung sa may kondiri, sa Hebrew 4:12. Hebrew 4:12, ha? Basa ka sa Hebrew 4:12. Oh, sa Hebrew 4:12. Discerning words, kasi ba sa mga discerning, maka-discern ka ba, makabadlo ka ba, mahibaw anin mo ng tawhana ba, mahibaw anin mo ng naka-discern ko ang tawhana ba, kabalo ka na ba, ano? Sa Hebrew 4, sugod sa 12, kaya ang pulong sa Diyos buhi ug maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab, modulot kini hangtod sa kinahaladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan, nag-usisa kini sa mga tinguha ug huna-huna sa kasing-kasing sa tawo. Sa 13, walay butang nga matago gikan sa Dios ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug tang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Penetrating words, discerning words, maghatag tang hait ang pulong sa Diyos. Pagbasa nimo agay igo guda unya masabtan na nimo kay nganong naman kay espiritu sa Dios, mahiluklugan na nimo nga mali dini dili man di ko kasulod sa gingharian sa Dios o atong langit kung kani akong ginabuhat ni maninti para hubog gidaot na ko ang akong lawas sa pagpanigarilyo. Wala man ang pagpanigarilyo, pero ang siyang sama ani nga pamaagi nga madaot ang imong lawas niya, pagkapalahubog, pagkiapid, pagpahin-bahin, pag-witchcraft, pagpandaot, pagpanglibak, mabalong ka guys. Muna siya tanawon pa lang galing mo na tanawon ka rin tawhana. Kung naanak ka ana, makadiscern ka, makabalog ka ang kaning tawhana na ani ginabuhat nga dili tama, nagsignig pandaot, makadiscern ka. Unya pag makabasa na ka sa pulong sa Ginoo, makabadlong ka sa pulong sa Ginoo, mabadlong ka sa Ginoo. Ikaapat, ang last, reckoning God sa 13, gisumpa niya na siya ang sa Hebrew 13 English edition, Hebrew 3:13 English edition, walay butang nga matago gikan sa Dios ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, o kitang tanan maghatag kanyag husay sa
atong binuhatan. Kung dili ka, kung baliwalaon nimo ang pulong sa Ginoo, sige ka himo og daotan mga binuhatan nga dili gusto sa Dios. Masama na siya, kanang mangilad ka, mamakak ka, kanang magdaog ka sa inyong isig katawo, kanang manikas ka sa inyong isig katawo. Ngayon ka nga, ako, ditikasan ako. Pero, ang katong tao nga nagtikas ako, wala man to kabasa sa pulong sa Ginoo. Pero ingon siya, manubag ka sa Diyos, anak. Manubag ka sa Diyos sa moabot nga panahon. O dili pa lang daan, matinga ka nga nung nagkamalas-malas inyong kinabuhi. Kay tungod ang imuhang binuhatan, wala na hayuyon sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa Diyos o sa Biblia. O sa guys, reckoning God. Sa Proverbs 15:3, sa Proverbs 15:3 ha, basahan natin. Yun sa Proverbs 15:3 ha. Makita sa Ginoo ang tanang panghitabo, magtan-aw siya kanato, daotan man kita o maayo. Daotan man kita o maayo, makita sa tanan sa Dios ang tanan nga binuhatan nato. Muna kung baliwalaon mo ang pulong sa Ginoo, di ka kabalo sa imong binuhatan. O dili ka makasulod sa gingharian sa Dios. Walay tao nga dili gusto mo adtog langit. Pero ang makaadto lang sa langit katulang anak sa Dios. Sa umuna nga mahal mong anak. Kaya ingon mo dito si John 1:12, balik-balikon yun ako. For as many as receive Him, to them He gave the right to become children of God. Sa John 1:12, kung dawaton din mo siya katong Him, katong si Jesus ba, yung anak, to receive Him, tagaan ka sa Diyos Amahan o katungod nga mahay mong anak. So, katong nagabaliwala sa pulong sa Diyos, dili itong mga anak. Muna nga, dili tanang anak sa Diyos, katulang nituo o nisunod sa pulong sa Diyos o nidawat kaniya. Moto ang mga anak, maula to ang makasulod sa gingharian sa Diyos. Anong makasulod man sa gingharian sa Diyos? Siya ay Espiritu sa Diyos. Kaya nga, pag budawat mo, tagaan ka naman niya ang Espiritu sa Diyos, mamamatay ang awal dito sa langit. More passport mo ba? Passport. Pagtanaw mo dito sa pagtanaw sa pagbalik sa Ginoo, ako na yung anak. Kaya nga naman, ang Espiritu ni Kristo na asaya. O, si Kristo mismo na asaya. According sa Colossians 1:26-27, na si Kristo na asaya. Ako nasa imo kung mudawat kang Kristo. Muna siya, muna ang passport. So, katong nagbaliwala, siyempre, kaya nagbaliwala man siya, wala pa di siya Espiritu. So, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Gingharian sa Diyos. Muna guys, ayaw baliwala ang pulong sa Ginoo. Daghan kayo. Daghan kayo kung ipanghatag na pulo na Bible. Ayaw na baliwala kung mahimo, kung naana, basahan na. Kay, maabot ang panahon, labi na karoon nga pandemic, kayong pandemic, nakasulat na sa pulong Ginoo na mahitabo na. Kanang pandemic karon, kanang COVID-19, pero kung makabasa ka sa pulong sa Ginoo, maprotektahan ka. Kaya nga anak mo ka sa Ginoo. Tabunan mo kaniya sa iyang habiling nga dugo. Wala guys, karon ang rason nga akong gisulti sa inyo, ayaw yun baliwala. Samtang maduulan pa ang Diyos pinaagi sa pulong sa Biblia o pulong sa Diyos. Sambang daghan pa mga Kristohano nga nag-share, nagwali, nag-Bible study, daghan pa mga Kristohano nga naghatag o mga Biblia, nawata o basaha. Ayaw ibaliwala kay maabot ang panahon
isalik pa ipugkas sa Diyos ang sa panahon nating hukom na. Kaya ang tanan mga ingon siya diri sa nakita si Diyos ang imong binuhatan. Sa ingon siya sa Proverbs 15:3. The eyes of the Lord are in every place. Ang mata sa Diyos naama si asa in every place do. So guys, ayaw baliwala ang pulong sa Diyos. Kato lang sa karon guys. Then another na naman. Pray ko sa inyo, Father God, I pray sa maning nagapaminaw karon o nagatanaw karon nga Lord, ilikay siya Lord sa COVID, protektahan mo siya o panalangini ang iyang pamilya Ginoo. Salamat Amahan, ikaw Ginoo maghatag kaniya og kinabuhing uli katapusan. As long nga kung dawaton kaniya karon Amahan. Salamat o Diyos sa ngalan ni Jesucristo. Amen.